Sayo sa alas 2 sa kadlawon, pipila ka oras human gitak-upan ng Sinulog 2026 Grand Parade, nawadaan sa iyang smartphone si Jeremy Lin, 50 anyos nga langyaw gikan sa Estados Unidos. Aniya sa Subo si Jeremy kauban ng iyang Pilipina nga asawa aron mosalmot sa relihiyosong kalihukan o kalingawan subay sa Fiesta Senior. Apan karong adlaw Enero 21, 2026, usa siya sa mga naghuwat sa Cebu City Police Office kon CCPO aron mamasin nga mapalgan pa ang iyang gadget nga nawala. I was just up from the hotel we were staying at, and we were in a crowd, and somebody lifted it out of my pocket that was Velcroed, and I felt, as soon as it went out of my pocket, I felt it, but there was like so many people around me, I couldn't tell who did it. Atol sa gipahigayong anti-fencing operation sa kapulisan kagahapon, Enero 20, 2026, usa ka gatos og 54 nga mga cellphone ang nasakmit sa usa ka warehouse sa kadalanan sa Leon, Kilat, nga gituuhang storage facility sa mga stolen devices. Duha ka mga individual ang anaa sa kustudiya sa kapulisan aron sa dugang pakisusi og investigasyon kabahin sa mga taong nagpaluyo sa maong theft operation. Si Cebu City Police Director Police Colonel George Ilanan miingong gihimo ang operasyon subay sa crime assessment human sa Sinulog. So we have to improvise. So I enlisted the help of the Business Permit and Licensing Office of the Cebu City Government. Kaya pag-abot na ko dito, wala man siya business permit. Kaya kana kung business permit, dapat ipapilit man gud na siya diha nga makita. Wala man, sa mong gias na ba kay business permit, so wala. So nakikita na tagbuslot sa establishment. So niabot ang taga BPLO, itong mga abogado sa BPLO, nga niya na nila nga we can revoke and we can suspend. Bisan pa og na kay business permit, we can revoke and we can suspend your business permit because of the violation. Misugod ang investigasyon, human upat ka mga estudyante ang mi-report sa ilang nawagtang nga mga cellphone pinaagi sa ilang Find My iPhone application nga mitultol sa kapulisan ngadto sa naasoy nga warehouse. Matud ni Ilanan, kasagaran sa mga claimants, last year pa nawadaan sa ilang mga gadgets ug dili lamang tungod sa Sinulog. Dili na siya naitabo sa Sinulog. Naay ni claim na to nga October pa nawagtang, November pa, December pa, last year. Usasab sa mga nawagtangan mao ang 23 anyos nga si Rain Puerto ni agtong Disyembre 15, 2025. Lumi ka buok, and then nahibong na lang ko nga naay duha ka tawo ga motor naghinay og padagan, then gikalit lagbundot akong cellphone. Naobserbahan sa kapulisan nga daghang reported theft sa mga crowded areas, partikular na sa commercial area sa Banilad ug ubang mga restaurants and bars. Padayon nga giawhag sa mga otoridad ang katawhan nga mabinantayon sa ilang mga gamit, ilabi na sa mga lugar nga daghang tao ug dayong musumbong kung adunay nawala nga butang. Kini si Mark Armas, alang sa My TV, Cebu.